Puslan man way nagmahal. Tagay para sa tagumpay! Cheers! Grabe din yung tuba ni ng puritaon. Pulutan na yung biskwit. Uy! Kuya! Inom sa naman taong ka na. Sige na lang ka og inom. Sige na lang man ka og kahubog. Natingala pag kunin mo. Wala kay trabaho, wala kay kwarta, pero sige kag kahubog. Ano bang ilabot niya? Ako anong kinabuhi. Cheers! Ganina bitaw, ganian ka ni Bibab kay patrabahoon ka, palampason do ka, papakyaw sa imuha. Wa ka ni sugod kay ingon ka na kay trabaho. Yada ito nag-inom ra ka. Ikaw ayaw bang ilabot? O bang kakabalo? Hapit na kumadato. Unsa man pagkadato nimo nga parte man nimo tapulana, wa man kay trabaho. Basta, eting sa mukha nimo. May pagmula ka ko dire. Perte jud kayo ni magulangan niyo. Dili magpastorya ba? Grabe ni pare. Uy, sayo pa man kayo. Huwag naman po. Grabe ka na adlaw naman ka tagay. Wala naman kayo wasuwas. Itong pawex! Tagay! Pasa ko pre. Ikaw lang ya. Bahala ka. Anong trapa ko? Ako rin tao! Kaway trabaho, pero magsigil ang kahubog! Wala din trabaho, pero makautang man! Tagay! Kung ako'y madato, parang barkada na ko, hubog! Ato, na ako tong kahoy, be. Katungingan nila nga tawaan, yung kadlugan. Ato, na ko. Hapit na dyan sa katong giingon nila nga mangga nga na daw nagpuyo. O bitaw wala nila ni spray. Kay mahadlok daw sila. Pero ako dili ko mahadlok kay na ako'y gahong. Hoy, kung kinsa man kaniyang nagpuyo, siyat! Ali! Agay! Kinsa man daw ka na ni? Nakakita sa kuha na ako maengkantada sa mangga. Ay na si tago-tago dia. Maluman kung nakakadiya. Ali dili, tagayo! Nakakita gid guro ni siya sa kuha. Kay gihagit man kunyag tagay. Imposible po siguro, uy. Lami ato na ning tuba ni ng purita, oy. Naong na dili, ali na! Ina pag atik-atik diya. Sa akong pagkabalo, ang mga tao dili man kakita sa mga immortal sama nako. Sige yaw-yaw diya. Nanaw pagkadring nagtagay ta. Malingaw pa ta. Ako na lang na siyang naogon, be. Brad, lami na iyang giinom ba? Gusto po ko makatilaw, ana. Maayo! Kaya naginahinay na kagkanaog diya. Sakit ang jud ay kuan niya. Ali na dire! Tapan na rin sa kuha. Kay lamay gini akong gitagay-tagay ba? Oh, lami na iyang giinom. Nugnaw, dili ko magpahalata kay murag na siya sa kong tapad kay gipanugnaw ko. Daro! Siyat! Nakakita gid guro ni siya sa kuha. Kay pabor man sa kuha diri ang tagay. Migo, ako aning tagay. Oh, nganong murag nalisang man ka? Ako! Nalisang! Kinsa man ka? Nga akong kalisangan. Tagayan, ana! Kaya ito ang sigundahan. Ako daw ning inomon, be. Mia, oy! Oh, nganong nakakita man ka sa kuha? Tungod na isa kong antipara nga na'y gahom. Oh, tagay! Kaduha pa man ko gitagayan. Murag, nalibat-libat naman ko. Migo, murag nalipong-lipong naman ko. Encantada! O suman. Wapo lagi kayo na yung antipara. Ay, kine? Mga kinigahom. Tanan pangayuon ni mo ani, ihatag niya. Ay wala na sa kong antipara. Kay tanang dili makita, makitaan ani akong antipara. Mao bitaw nakita ta ka. Mao ba? Sa ato pa, mas gamahanan jud iya antipara kaysa ako pa. Mas kamahanan jud ni akong antipara kaysa imo. O dara o, tagay. A few moments later. Migo, unsa may mas maayong magkamyo tag antipara kay mas gamhanan na imo antipara kaysa ako ah. Murag simi na ako nailad ang engkanto. Dili ko. Kay basig nangatik ra ka, wala na'y gahom. Testingi kung nangatik ba ko migo. Gabi atong testingan. Ako sa niibutang atong ilim nun. O sige, O testingi. kuaning ako kay makikambyo man jud ka. Sige, ako ning testingan be. Mag-miss kog kwarta.
di ba? Tinuod ang akong gisulti nimo. Ala ka na nga kwarta oh. Ako ni sulod sa bulsa bi. Kay magwis na bukog bago. Unya, migo, nangatik ko. Dali lang ha. Kay magwis ako. Antipara! Tagay na bukog kwarta! Ala! Migo, kiniday mong antipara, ako daw ning testingan. Unya na natisting eh. Oh, darang ilim na no, kunitisa. Kay biyans na ka kay kalibangon kay ko. Ako sa aning hotdon, be. Unya na ako ni sulayan akong bagong antipara kung unsay gahom ani. Naila dyan ako ang inkanto. Nakuha dyan ako ang iyang gamanang antipara. Karon kinahurot naman akong giinom. Sulayan daw na ako ning gamhanang antipara, be. Gamhanang antipara. Ibalik na ko sa akong kaharian. Wala man. Ako daw usbon, be. Gamhanang antipara. Ibalik ko sa akong kaharian. Wala man japon. Gamhanang antipara. Ibalik ko sa akong kaharian. Wala man gihapon. Malaya na lang man di akong antipara. Wala pa man ko kabalik sa akong kaharian. Naila jud ko atong migo ba?